Magpabiling ana ubos sa enhanced community quarantine ang Cagayan de Oro City nga mitala kagahapon ug labing taas nga new COVID-19 cases sukad nagsugod ang pandemya. Ani ang report. Extended hangtod Agosto 15 ning tuiga ang ginapatumang enhanced community quarantine sa syudad sa Cagayan de Oro kiniktungod sa way puas nga pagsaka sa kaso sa syudad nga nasikapin 1,800 active cases. Busa, magpadayon gyapon ang hugot nga pagpatuman sa quarantine protocols kung asa sirado gyapon ang mga non-essential nga patigayon. Limitado gyapon ang paggawas-gawas sa mga tawo ug hugot gyapon ang pagbantay sa mga quarantine entry points sa syudad. Magpadayon ang pagpatuman sa barangay exit passes ingon man ang pagdakop sa mga wala kasunod niini. Samtang natala kagahapon ang pinakataas nga mga bagong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City sukad nagsugod ang pandemya. 221 new COVID-19 cases ang natala sa syudad. Sagad niini, mga medical frontliners ug dunay 23 ka mga persons deprived of liberty o PDL nga gibalhin na sa BJMP City Jail Holding Area. Samtang bisan ibutang na sa mas luag nga Modified General Community Quarantine o MGCQ gikan sa GCQ with heightened restrictions ang Manolo Fortich Bukidnon. Hugot gyapon ang paghahimong pagsuta sa kapulisan sa mga quarantine entry points sa lungsod. Dili sab kuno nila undangon ang pagpanakop sa mga quarantine violators. Ang isang napansin nato sir is kining not wearing of face mask o kundi dili tarong ang pagsuot sa face mask. Isa na siya sa mga nakita nato. Sa Valencia City, Bukidnon, nga giila karon sa DOH Region 10 nga usa sa mga high-risk area sa reyon. Nakita sa LGU nga ang pagtinakdanay sa mga inmates, ingon man mga jail guard sa prisuhan sa syudad, ang hinungdan sa paspas nga pagsaka sa active cases sa syudad. Halos lahat nag-positive sa COVID-19. Hindi nabantayan ng warden na hindi sila tumusunod ng protocol na walang dalaw. So yung idalaw sana, yung igipumpay nila inayaan nilang makapasok yung mga dalaw doon, sir. So yun ang nakuan doon ng COVID positive sa Valencia. Busa, ginapaspasan sa LGU ang rollout sa mga bakuna, ilabi pa nga ubos ang ihap sa mga nabakunahan, ilabi na sa mga senior citizen. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.